Kuya, mayong hapon. May hapon. Naka-live ka karon sa atong channel sa People of Oroqueta. Ayun. Kuya, sa mong walang nahuna ang kini nga business dili jud ingon bitaw siguro og kusog no, pero nagka-high-tech naman gud. Oh. Naay mga smartwatch, cellphone ug uban pa. Kumusta man? Okay Kumusta naman, ang pagpangayo? Sa pagkakaroon na may dagbit ng daghan karon ang mga batere. Ang minus-minus ang automatic, pero ang mga tao karon kay makinanan og relo. So, bisan og high-tech na kayong panahon karon, naagya po yung mukuan sa mga analog ug karaan na mga relo. Sa mga batere, automatic, nagya po na mga kuan. Okay, maayong hapon sa tanan. You are watching sa atong live sa People of Oroqueta. Live ta dire karon mga ka-people dire sa Carl Watch Service Center and Parts Outlet nga nahimutang dire sa gawa sa Gets Me, Oroqueta City. Kuya, pwede ba ta magpaila-ila sa atong mga ka-people? Oo. Yung pangalan, edad, taga-asa. Ako si Carlo Pasulan, taga-Upper Lamak. Ang akong edad, 56. Napuyo ko sa Upper Lamak, Oroqueta City. Kuya, anong napili man nimo nga mag-business o pagpang-ayo o relo? Kaliwala sa ka-high-tech o moderno na nga panahon. Kung si inspirasyon Kini nimo? akong trabaho, ay ang akong edad ani 16 pa. Mga 34 years old ako ni trabaho. 34 years old. So before ani asa man ka nagtrabaho ani Dito ko before? sa Marawi. Ay ka nabot sa Oroqueta. Oh. Sa Marawi. Oh. So ka-people no, as we can see, okay na kuya, padayon lang sa pag-entertain sa itong mga customers while naka-live ta. So gipili nimo nga mang-ayo og relo kuya, kay ngano man, nganong gusto jud kag ayhon ang relo? Nabay Mao na akong na sentimental value nimo ang relo? Mao na gini akong nakuha na trabaho. Sukat sa bata pa ko andun na nga buto ni dara. Sukat sa pagkabata pa ka, naadyo ka sa pag-ayo og relo. Relo, oh. Wala ka nag-eskwela, wala ka nag Experience naman eh. kahuman og course ana? Wala experience na eh. Experience na nimo. Oh. Pero nagi kay nahuman nga kurso kuya. Oo. Unsa imong nahuman? High school graduate. High school graduate. Oh. Okay, pero sa imuang pagpang-ayo og relo kuya, kumusta man ang imuang negosyo dinhi sa Oroqueta? Daghan ba pong magpaayo? Okay naman kay mapumugin ba na kapahuman sa mga anak. Kani nga negosyo tungod ani mo ay nakapahuman sa imong mga anak. Unsa may mga trabaho sa imong mga anak karon kuya? Nakoy anak nga anak kay tumugulang engineer Oo. na na-assign karon sa Makati kanila. Engineer na siya karon. Oo, kanila. Ako isang anak HRM nakahuman na pod pero Nakahuman na pod. negosyo. Nagnegosyo. Din kani ako kanuran kulor na akong anak kani akong tunuran. Eskwela pa sa Lasal. Sa City. Wow. So tungod lang ani sa pag-ayo og relo. Oo. So kuya naa kay asawa no si ma'am kani mo ang tapat. Unsa pay trabaho nimo ma? Housewife din siya. Housewife. Mo assist pod si ma'am. So giubanan so ang tanang oras ni ma'am naa diri sa relo asa pod sa imo. So in short ang time niyo sa usag-usa naa gyud mo yung time sa usag-usa. Oh. So biyan sa kalisod no. Biyan sa gitawag na to kaning mga kaagi sa ato ang kinabuhi kuya tungod lang aning pag-ayo og relo nakapahuman ka og mga anak. Wow, nakaka-proud kayo no then. Kuya og napoy magpaayo ani kay pila pod kuya? Depende sa kwan, depende sa relo, depende sa guba. Depende sa go. Example kanang strap na putol pila pod na? Depende sa klase sa slab na po ito 150. 150 apil na servisyo ana. Oo, depende sa servisyo. Kung battery ana ang nadaot depende pod. Oh, depende sa klase po. Nakoy battery nga aron, nakoy battery nga bertohon. Ang katong malong mabuti duha ka tuig. So si ma'am okay ra ba pod ma-interview si ma'am? Depende sa. Ma'am, kumusta man ang imo ang pag assist pod ni kuya sa pag-ayo og relo? Okay naman po, malingaw naman po ko. Nalingaw na ka. Pila na ko katuig ma'am na naguban ni kuya ani sa pag-ayo ani? Pila na Oh, stop ka? Oh, stop. Mga 3 years na? Sobra na 10 years. Asa man mo nagila pod ni kuya? Dili na. Dili na pod sa Oroqueta. Kasi man nagpaayo kag relo. Silingan namin. Silingan na kami nagpaayo mo ka og relo sa iya. So makita po na to nung mahimo po mong inspirasyon dito kuya sa ato ang mga ka-people nga bisan dito sa ginagmay nga mga inani murag tan-aw na to ginagmay per dako dinhi siya og
kahimuan mga ka-people kay tanawa si kuya nakapahuman siya og tulo ka anak tungod lang sa pag-ayo o grilo. So kani nga trabaho dili man siguro po ni lalim kuya, wala ni training kuya no. Unsa may pamaagi ni kuya para makakuanta kuya kanang makahibalo para ani mag-ayo. Unsa imong gibuhat? Kasi gatudlo nimo ana. Dako ikailang wag nga na trabaho dito ko nagtunto niya. Tapos Marawi ko nagsugod din trabaho. Sa Marawi kagasugod ang trabaho. Para nimo kuya, anong kanijud nga trabaho imong gusto nga daghan man pwede nga trabahoon? Amo gani yung trabaho, medyo kayong trabaho, di mo kayo hago bitaw na, relax po kayo. Kapoy gatag sa Ginoo ng aning profesyon. Di mo di mahihiyas nga gihatagid sa Ginoo. So ka people sa gusto magpaayo og relo, anhin na mo diri sa Carl Watch Service Center and Parts Outlet. Nga nahimutang diri gawa sa Gets Me, Oroquieta. Kani ang location, kani ang location diri dapita. So karong hapuna daghan kay naglantaw sa ato ang interview. Amo ang live karon diri sa Carl Watch Repair Shop kay aron makita ninyo ang services pod ni Kuya. Dili ba pod lalim ang pag-ayo dito sa maong mga relo. So swerte kay naa si Kuya kung in case maguba ang ato ang relo. Bisag unsa klase nga relo kuya no? Pwede? Oh, bisa ko siyang relo. Bisag katong mga mahalon kayo nga mga relo ana. Rolex, Rolex ayo gyapon. Oh, mga Casio, G-Shock. Oo. All kind of Pero G-Shock. Oh. So proud kay mi nimo kuya kay sa imong ani nimo nga trabaho nakapahuman jud ka. Nakapahuman. Si ma'am unsa imo ang nahuman pod ma'am? School graduate pareha mo ni kuya. Asa man mo nagpuyo karon? Upper lang. Sa Upper Lamak. Pero So, ka-people, kung magubaan mo grilo ha, ani na mo diri sa Carl Watch Repair Shop sa may gawa sa Gets Me. So, anita sa online world, shout out to Alma Jacob. Shout out to Rolly Palangan, maayong hapon dia idol. Shout out from Binyan, Laguna. Pasyolan watching from Makati. Jerome Humawan, shout out to Alma Jacob, shout out and to Caballero Dano Maricel. Nindot daw kayo mo og balay sa Upper Lamak. Ingon si Ma'am Alma. Nindot daw kuya, tinuod ba? Nga nindot kayo ang balay. tapad na ni gani lang paras. Tapad na mo. Yun sa man mo kuya. Ato man kay engineer na pod imo ang mga bata, imong anak engineer na pod. So congratulations kuya. Shout out sa mga anak. I-shout out sila kuya kinsa man na Shout out sila. sa akong anak diya sa Makati, Engineer Gido Pasulan. Ug si Jenica diya sa Jasparenias. Cavite. Ug sa akong anak diya sa San City. Karon na sa Lasal. So, sa mga anak sa akong mga binalay diya, ni Cherry Rubio. balik ta kuya no sa imo ang inspirational story. Sa panahon nga ga-eskwela imo ang mga anak kuya dayon nag-ayo ka og relo. Na ba kay mga nangaagian pod nga kalisod Oh, dito sa Malawi. sama sa Dito man nakagi ko gira dito. gira? Oh, 2017. 17. Pero nagunsa man ka to padayon gyapon ka og Mao nga nakatransfer ayo ko aning dili. relo. Mo na ni transfer ka Oh, sa Oroqueta. Pero dili jud mo taga Oroqueta. ako kita gito. Taga Oroqueta jud mo. Grabe jud ay pod ang imo ang kaagi kuya no. Para nimo kuya, unsay imo ang inspirasyonal nga mensahe para sa mga nananaw nimo karon? Ubay-ubay ra ba ang nananaw nimo karon? Unsay imong i-share nila nga magamit pod nila sa ilang pagpanginabuhi sa matag adlaw? Kuan gyud o kisa tong mga tao nga mga gubag nilo pwede mo ani diri kay natoy dagdahan kasi sa itong mga battery mga strap kumpleto ta pun tsaga na gyud para makuha ta sa kaguli maka si tawag na mamingkamot ang gyud sa kaguli no sa katong pamilya. Kung galantaw ang imong mga anak karon, unsay imong mensahe nila? Kamong duha ni ma'am. Sa man mga ikaw anak. ma'am gusto ka? Tawag mo di anak, mga anak Si Kuya kampi mo sa. diya. Ikaw ma'am, unsay imong mensahe sa imong mga anak karon nga naglantaw sa imo? Kaya kung mga anak, naglantaw sila karon nak, ni ami karon nire, tanawa mi, kay unsay amo ang sitwasyon nire. Kaya nila para lang yun ninyo sa mga anak. Ang kamot ni.
Ma'am, salamat kayo sa inyo ang time. Salamat kayo. So, bisitahan mi diri ninyo ka people. Tuod, akong ipalantaw ninyo kung unsay ila ang mga services diri dito. Naa sila kanang pagtaod og strap. Kung naputol imo ang strap. Kung nadaot ang battery, pwede. Kung naay problema sa inyong relo, pwede gyud diri nga inyong daloon sa Carl Watch Repair Shop. So, ka-people, nahimutang ni atbang sa Ayans Eatery, atbang sa Rain Motor Parts. Shout out ito to Mary ni Kalunod Pabautoy Magsayo. Shout out to Joanne. Shout out sa kong Uncle Carlo. Shout out to Mary ni Kalunod Pabutoy Magsayo. Uy, mulili daw ko be from Manilin, Arabes. Uy, ali ma'am, asa man ka? So, ka-people, Sita ko sa kong masamong nga si Joel Bungabong, mo magamalit sa mong negosyo sa Makati o sa Cavite. Sa akong binalay. asa may mong negosyo mo dito? Ako yung ginagmay po dito nga mga kumain ko. Ano mo pa motorita dito? Dapat ma-shops. Isa sa kung So, kanay mo kuya is, about man ni relo, ang pinaka-importante gud nga leksyon makuha na to is, nagitay oras sa usagusa. Oo, Natay oras sa pamilya. Sa pamilya. Bless kay ka ma'am no kay si kuya nagi oras nimo. Tibuok panahon gyud og tanang oras iyang kinabuhi naagid sa imo. So ka people labi sa giayo ito ni kuya no inspiring ba pod nga ang kaning word time ba kani ba ang time ka people you can buy a clock but you cannot buy a time. So bless kay ta nga natay time sa usag-usa man katong wa pay time sa ilang family, walay time sa Ginoo, walay time sa ilang uyab, uban pa tagae jud yung time. And of course, kung maguba ang relo, anhi pod diri sa Carl Watch Repair Shop. Di ba kuya? Oo. Kuya pila na ka relo tanan ang imong naayo tanan kuya? Murag di na may hap. Sobra na gid sa 1,000 ka relo. Sure. Pero kuya napay nagpayo pod nga. Sa kadugayon ako sa 34 years. Pero napay nagpayo kuya nga wala na gibalikan. Rapod kami. Rapod, wala na balikan yun. Di ba? Nga Asa naman to paingon kung dili balikan? nagi pundre. Nagyan po na madaot na naog sa mo, itong ma-expire ang battery, ana. Namay pa nang mo balik yung madumduman. Madumduman. Kita ko sa kumang apo niya. So Bria, isa-isa na sila ang mga apo. Yes, Makati. Shout out sa Des Appliance from Elizer Halagat. Shout out to Edelin Leopoldo. Silingan na muna si Kuya. Shout out to Joanne, Uncle, gikan Cebu, kami ni Manong Joey Kaay. So daghanag nakailan mo kayo, daghan kay nag-comment about him. So magpaayo na kita Sa kung relo. mo Izuy Kaida Cebu. So mutanaw ko sa uban nimo. Unsa ning nasa taas kuya? Unsa na siya? Mga pisa na siya. Mga pisa sa unsa na kuya? Mga battery. Mga pisa sa mga C5. Spare part. Kuya, if ang madaot ka ng kanang itong para set og oras nga switch or kanang tuplok-tuplok na apod. Maayo gyapon. Ako plito jud ay dire no. So magpaayo na ako relo kung maguba ako ang relo gyud ay. Uy relo kuya. Si Tato Nicole. Wala ko yung relo. Nicole. Oo. Mayan, akong binalay. Nas balay karon nagtanaw. Shout out ninyo diyan no. Taod lang ko mo end sa tong live mag-DJ ko karon sa radio taod-taod. Ako lang gi-plug ninyo tanan kaning Carl Watch Service Center and Parts Outlet. Mo ni siya nahimutang ni diri sa Gets Me. Sa gawas gyud. Kinsa man ni? Mo ring apo ni? Adilea. Anak sa customer. Sir Gary Lamparas, kabalo ko mulantaw mo sa Sir Gary. Gary. Imo man ning uyuan Sir Gary. Oh, sige. Si Sir Robio. Joel. Bungabong. Akong binasamong. may mga kape. Lagi. Ang mga kolektor ya tanan. Sa, Disbreñas. So, mutanaw sa kunig unsa example daw kaya example daw kaya unsa na imo ang gibuhat kuya unsa na siya Kini siya mo. example na unsa na siya kuya unsa problema na May Siko 5 kulang og cleaning ang diferensya ni. Tod kuya open ba ka everyday or Saturday Sunday pahuway Saturday wala ko. Saturday Sunday pahuway Saturday. Saturday Sunday na mo Oh, na Sunday. SDA mo kuya Tuesday. SDA mo so ka people tuod sige mo tanaw sa mi kuya unsa nimo na unsa problema na kuya Kurang limpyo na siya. Cleaning ang kulang. then unsa di siya mo under Oh. so maayo nimo na Oh. Si Tal ko ni Engineer Lamparas. ay shout out Gladys Lamparas. tingon sa nimo among doktor si Doc Brian Lamparas Mga palintira. Parente na pa nimo. Doktor sa City Health Pod. Oh. So, kuya, sige mo tanaw mi. Sige, tiya mo shout out ka. Sika. Wala na. Salamat ha. Unsay mga porbinos reload anilan dire.
Kung basa kuya, maayo gyapon. Umayo gyapon. Ah, so okay na din maligog dagat, mabasa, payo lang diri. Sige mo lang Anak, taw ko gyud sana ni kuya ang sa iyang gibuhat na. Ay, mga ka-people. Then ka na kuya, sige, unsa na imong buhaton na. Kuha na siya na training na siya. So di man ni pud lali mag-ayo og relo jud ay no. Oh. Kompleto gyud des kuya, napay battery, mga strap ug uban pa nga gibutang. So, ka-people, shout out. Tagpila daw ang battery sa relo from Caballero Maricel. Tag 100 dar, original 100. Hindi sa klase. Original 100. Depende sa klase po. Shout out to Clay Clay. Shout out to Alma Jacob. Akong relo, taga Ellis Battery, legit, kay 3 years, under Japon. From Dasmariñas, Cavite to Jenica Bungabong. Shout out. Shout out to Dano Maricel. Shout out sa Des Appliance Plaza, Eliezer Halagat. Sige, ka-people, we will end this live with pasalamat, ma'am and sir. Salamat kayo. Salamat, sir. Nga nahimong mo na mong inspirasyon sa ato ang pag-istorya karon while naka-live ta. Pero aside na, ka-people, bisitaha ba mi diri sa Carl Watch Repair Shop. Ano din kada adlaw? Sa tuloy wala. Except Saturday. Monday to Sunday except Saturday. Ulit sa oras sa open. Alas 8 tama 25, 8 Na-extend naman overtime. Sige kuya, ka-people, kaya maglungag pa ni si Kuya Ramon. Kaya alas 5 na. Sige, bye-bye ka-people. Thank you so much. Dagan-dagang nag-view karon sa ato ang live stream. God bless you all. God is good all the time and always give time to God and family. To God be the Thank you, glory thank you. and bye-bye. Ay, naipahabol. Shout out. Pwede ba may magpa-ayog wall clock, sir? Oh, pwede. Pwede wall clock ba daw, sir? Oh, pwede. Bisa kung saan niluha, inical process. Regards Ming Daddy Pasulan Centeris Dialysis from Kellen Low. Sige, thank you kayo kaya. Bye-bye. Uy, napadyo ni Apas. Alma, ako, 300 lagi to ako battery, pero uman gikan ako relo. Okay, masaya payo lang diri ha kanika people sa Carl Watch Service Center and Parts Outlet. Thank you ka people. Once again, this is John Lim from People of Oroqueta, and later mag-DJ ko sa Radyo Positibo. Palihog lang ko, tune in pa at 91.3 ang inyong inspirasyon o paglaom. Thank you so much and